Hello guys, what's up? Maayong adlaw na tong tanan no. So guys, na ako ron dire sa among probinsya sa Oslob no. So karon madto kog tubigan kay mga lusmi kay magpundo mi og tubig para sa akong mama ug papa no kay ugma mobalik pa tag syudad. So pundo tag tubig karon daan mga guys. So tara bani ko sa atong pag-adto sa tubigan. So kauban ako dire ang igsuon og iyang asawa. So tabangan na mo og kalos ng tubig kay mapundo mi daan. So tara. So mao na yung agianan namo dire. So nami bagong karsada na human ridol sa amoa. Pero dili pod lagi maagian kung mag-ulan kay lapok is tanan. So mao ni ang itsura sa mong bukid dire. Lasang kayo. Dami iro, lagar mag iro. Daghan pa dito te? Daghan pa? Mauro din na? Mati agian daig baha po diri oh. Makalkal di ay. Nandam gid ako kay nahulog oh. Bato lagi. Hulak ba? Mahurot ra gyapon ni dugay sigagin tubig. Ano lagi hapon na eh? Ang magsig-uwan ba wa mabantok gud, wa mabantbati adre wa mabantok. Batuka. Wait, taos tubigan te. So guys, mao to ang akong igsuon no, og asawa kato yang anak. So bakasyon meron dire kay ang mama magpapa bag-o pupunton ayo og hilanat. So muna mong giuli dire kay magtabangan. Gidua na mo dire bagidalhan na mo mga grocery pod. So diha dapitan na diha among tubod no kanang nay atop. So mao na akong tubod. So dire lang sa tagay. Guys, what's up? So shout out sa ta. Shout out sa kuha na to mga viewers diya, mga solid kay mga suporta sa itong vlog. Mano, shout out Travel Biners, shout out Jid Vlog TV, shout out nya sa one og to nga kuha na mo stasyon na no. Shout out sa mga katiktik boys diya nya sa Mingranillo, shout out la ni kuan Boss Trio, Boss Ginos o ni si mga kaubanan diya, shout out yung tanan sa Mingranilla no nya. Shout out sa akong Boss Amo Agawan Manager, duty siya ron dito sa Mingranilla, amping niya nya nakukoslob karon. So shout out ni kuan Kapusod TV, Boss Marshall Rondero, shout out Binsky TV Vlogs, Kuya Mar Mix Vlogs no. So taga diri na sa Oslob, Binsky TV Vlogs, so si Kuya Mar Mix Vlogs no, mga silingan na ako diri sa Oslob no. So guys, diri lang sa tatama na. So gikan ko karon og lungsod kay naghatod ko sa maguwang kay malargan lang syudad niya. Kanyang hapon pasad ko molarga mga alas 3 sa 4 ba na. So actually mag-bus ra ko, di ko magmotor kay ako ra man usa. So karon po ko nakauli og Oslob nga nag-bus ko. So murag almost 5 years karon po ko nakabalik nga mag-bus. So gimingaw po ko mag-bus mo to. Dito sa mag-bus kay mag-relax ra ta ba. So hanggang dito lang muna guys, no. Maraming salamat sa panonood sa aking video. So mga bago pa lang po sa akong YouTube channel, huwag niyong kalimutang mag-like, share, and subscribe. So hanggang dito lang muna. Let's go.